labi na Lord sa mga pangandoy sa kinabuhi ni GR Ugat sa iya karong adlaw nga tawhan. Salamat Lord din sa Ginoo sustain ang iyang kinabuhi tagaan ninyo sa tanang butang nga iyang kinahanglan. Bisa man Lord sa planta Ginoo nga iya Ginoo nga mga pangandoy Ginoo sa iyang kinabuhi nga karong adlaw Lord natukod ug nahuman ang planta Ginoo nga ilang mga desire Ugat. Mga pagampo Ginoo nga kini nga planta Ginoo dili mo hinungdan Ginoo nga mawala sila diha kanimo tungod kay kasayod ni Ginoo nga diha kanimo. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday,